Maayong adlaw mga bata, tun-an na usab nato sa atong mother tongue ang uppercase o lowercase letters. Tun-an nato ang mga letra. Ilaw nato hain ang uppercase ug hain usab ang lowercase. Nasabtan ba nato ang uppercase ug lowercase? Mga bata, ato kanang sabton sa atong pagpadayon sa atong mga pagtuon. Karon, akong ipakita ang mga letra sa alpabetong Binisaya. Sige, una ang letrang M, letrang A, letrang T, letrang Y, letrang S, letrang K, letrang N, letrang L, letrang P, letrang B, letrang G, letrang D, letrang H, letrang I, letrang U, letrang W, letrang E, letrang O, letrang R, ug letrang NG. Mao kini ang mga alpabeto Binisaya. Mga bata, atong tun-an karon kung hain ang mga uppercase letters ug ang naa sa lower case. Okay, atong susihon ug atong tan-awon sa mga letra nga atong nakita dinhi. Kung moingon kita og uppercase, moingon kita nga dako nga letra. Kung moingon usab kita nga lowercase, iyon kita nga gamay nga letra. Sige, atong susihon ug atong tan-awon nga tan-awon dinhi sa mga letra nga atong nakitaan. Mao kini ang letrang M. Makita nato ang uppercase nga letrang M. Makita usab nato ang letrang M nga naa sa lower case. So, mayon kita uppercase, lowercase. Dako nga letra, gamay nga letra. Nasabtan na nato karon kung unsa ang uppercase ug ang lowercase. Ang uppercase mao kana ang mga dagko nga mga letra. No, sa kinder gitawag kini Mama M. But this time karon kay grade 1 na mo, tawagon na nato kini nga uppercase letter, lowercase letter. Ang letrang M nga naa sa uppercase ug ang letrang M nga naa sa lowercase. Mayon kita uppercase, letter M in a uppercase, in an uppercase, letter M in a lowercase. So, ato nang tudluon ug ato nang iluhon ang mga letra nga naa sa uppercase. Okay, mao kini ang uppercase nga letrang M. Mao kini ang uppercase sa letrang A. Uppercase sa letrang T. Uppercase sa letrang Y. Uppercase sa letrang S. Uppercase sa letrang K. Uppercase sa letrang N. Timan ninyo mga bata ang itsura. Uppercase sa letrang L. Letrang P. Uppercase sa letrang P. Uppercase sa letrang B. Uppercase sa letrang G. Uppercase sa letrang D. Uppercase sa letrang H. Uppercase sa letrang I. Uppercase sa letrang U. Uppercase sa letrang W. Uppercase sa letrang E. Uppercase sa letrang O. Uppercase sa letrang R. ug ang uppercase sa letrang NG. Mao kana ang mga letra nga naa sa
uppercase. Karon, muadto na kita sa lower case. Mao kini ang lower case nga letrang M. Lower case nga letrang A. Lower case nga letrang T. Tanawa ang iyang kulagway. Lower case sa letrang Y. Lower case sa letrang S. Lower case sa letrang K. Lower case sa letrang N. Lower case sa letrang L. Lower case sa letrang T. Lower case sa letrang B. Lower case sa letrang D. Lower case sa letrang G. Lower case sa letrang D. Lower case sa letrang H. Lower case sa letrang I. Lower case sa letrang U. Lower case sa letrang W. Lower case sa letrang E. Lower case sa letrang O. Lower case sa letrang R. O lower case sa letrang NG. Mao kana ang atong alpabetong Bisaya nga ato nang giila ang mga uppercase ug ang mga lowercase niini. Unsa man kana ang gitawag og uppercase? Uppercase ang tawag sa letra sa alpabeto nga dagko. Kung makakita kamo og letra nga dagko sa alpabeto, kana ang gitawag og uppercase. Unsa man ang gamit sa uppercase o dagko nga mga letra? Gamit kini sa pagsulat o tinuod kun proper noun nga ngalan sa tao, lugar, butang ug uban pa. Ingon man usab ang pagsulat sa uluhan sa istorya, uluhan sa libro ug uban pa. Magamit ang uppercase sa pagsulat sa imong ngalan. Okay, magsugod kini sa dako nga letra. No? Mga proper noun, pangalan sa butang, pangalan sa lugar. Magamit nato ang lower case o dagko nga mga letra. Mao kini ang mga letra nga naa sa uppercase. Mao kini ang mga letra nga naa sa uppercase. Tan-awa ninyo usa-usa. Letrang M, letrang A, letrang T, letrang Y, letrang S, letrang K, letrang N, letrang L, letrang P, letrang B, letrang D, H, I, U, W, E, O, R, ug N, G. Tungod kay kini mga dagko man nga mga letra, unsay tawag nato sa maong mga letra? Mga letra nga naa sa upper case o dagko nga mga letra. Okay, pananglitan. Tanawa ang ngalan sa bata. Ana Perez. Hain man ang uppercase nga atong gigamit sa ngalan ni Ana Perez. Nigamit kita og uppercase sa sinugdanan sa iyang ngalan og apelyido. Tanawa ang maong libro. Nigamit kita og mga uppercase tungod kay kini usa man ka uluhan sa usa ka libro. Ang uluhan sa usa ka libro masulat kini o gamitan kini og mga letra nga upper case. Tanawa ang ngalan sa iro. Ang ngalan sa iro bantay. Ang sinugdanan niini isulat sa dako nga letra o upper case. Tanawa ang usa ka butang. Kini usa ka gatas. Unsa ang ngalan sa gatas? Beer brand. Beer brand. Gigamitan nato og mga letra nga upper case. Tungod kay kini ang tinuod nga ngalan sa maong gatas. Mao kini ang iyang brand name. No?
gamiton gayud nato ang mga letra nga naa sa upper case o dagko nga mga letra. Okay. Sunod, ang letra nga lower case. Unsa man kining letra nga lower case? Sa atong nakatunan na nga ang letra nga naa sa lower case, sila ang letra sa alpabeto nga gagmay. No? Kini gigamit sa kasagarang pagsulat. Mao kini ang mga lowercase nga mga letra. M, A, T, Y, S, K, N, L, P, B, G, D, H, I, U, W, E, O, R, N, G. Mao kini tanawa pag-ayo ang mga letra kay kini nga mga letra anaa sa mao kini ang gitawag nga mga letra nga lower case kay gagmay nga mga letra. Okay, pananglitan. Hain man gigamit ang maong mga lowercase nga mga letra. Gigamit kini sa kasagaran natong mga pagsulat sa mga ngalan sa kasagarang butang. Halimbawa, pananglitan, langgam. Ang gigamit nato dinhi mao ang lowercase letters. No? Pangalan sa balay, iring, mansanas, maestra. O kana ang gamit sa mga lowercase letters. Gigamit sa kasagarang pagsulat sa ngalan sa kasagarang butang. Okay, karon ato nang buhaton ang mga buluhaton. Isulat ang lowercase sa matag letra. Sige, buhatan kini ninyo sa inyong papel. Okay, pwede ninyo nga i-pause ang atong video unya inyong isulat ang mga letra nga naa sa lowercase sa gihatag nga mga uppercase letters. Okay, duha nga buluhaton, isulat ang uppercase letter sa matag letra nga gihatag dinhi. Ang gihatag dinhi mga lowercase letters. Inyong isulat ang mga uppercase letters sa matag letra. Pwede ninyo nga i-pause ang atong video or mabuhat ninyo ang mga pagtulunan. Okay, karon isumpay ang uppercase letter sa iyang lowercase. Makita ninyo ang mga pananglitan. Isumpay kini pinaagi sa mga linya. Okay. Sige, buhatan ninyo sa inyong mga papel o ipa-check. Inyo kining ipa-check sa inyong mama o kinsa man ang makatabang kanimo sa pag-correct sa imong papel. Okay, isulat ang nawala nga letra. Okay. Ugamit kita og uppercase o lowercase. Kung kasagarang ngalan, gamiton ang lowercase. Kung tinuod nga ngalan o proper noun, tinuod nga ngalan sa iro. Unsa man yang tinuod nga ngalan? Tinuod nga ngalan sa batang babae. Tinuod nga ngalan sa maestra o magtutudlo. Sige, unsay gamito nato niya na? Lowercase o uppercase? Kasagarang ngalan sa mga butang, sama sa balay, iring. Sama ng atong gamito ni Ana, uppercase o lowercase letters. Kamu na ang magsulat ni Ana ug ipa-check dayon sa imong kauban sa balay nga nakabalo ug kamao nga mo check niini. Uppercase letters. Mao kini nakatunan na nato ang mga uppercase letters. Timan ikini ninyo mga bata aron dili ka mo maglibog. Hain ang angayan natong isulat. Uppercase ba o lowercase? Tan-awa usab ang mga porma sa mga letra. Aron inyo kining ma-memorize o masaulo.
Ang lowercase mausab kini. Timan kini pag-ayo ninyo tungod kay kinahanglan gayud nga inyo kini timan-an aron kamo makabasa sa mga pulong ug makatubag sa mga buluhaton. Okay. Sige. Karon ang atong buhaton, ato nang isulat ang mga uppercase letters. Kita ninyo? Sakto ba? Sakto ba? Check. Okay. Tama. No? Okay. Yes. Letrang W, letrang E, letrang O, letrang R, ug letrang NG. Nasulat na nato ang mga uppercase sa mga letra nga gihatag. Karon, isulat na usab nato ang mga lowercase sa matag letra. Ato nang sugdan. Okay, isumpay. Og nabuhat na nato ang mga buluhaton nga atong na katunan. Hinauton ta nga ang tanan nga atong nakatunan karon dili na kini nato mahikalimtan. Aron magamit nato kini sa dugang pang mga pagtulunan nga atong pagatun-an sa susunod nga mga panahon. Ug mao lang kadto. Bye-bye.